Rins? Malagi ka rin. Di ni mabitin eh. Alagoy, natag na itong isa para makalugar ta. Sige dyan na. Bot-bot ninyo. Tog, may saan ko ninyo. Ayay ka. Naa si mama. Isog na kay si mama. Ang saban ka, Goy, nagkikit sa mungoy panangit. Ikaw dyan na, gikan karon di nakakitang bugoy. Tara na, Goy. Goy, kagutan mo ato di kuha. Mamalit sa tagmaning. Sige dyan na. Sige. Karon mo kuya. Dito mo kalugar sa kuha. Iharap na iya. Oh, Bintaha, nagpaitog man ni. Rins? Malagi ka rin. Oy, di ni mabitin eh. Alagoy, natag na itong isa para makalugar ta. Sige dyan na. Rinso, ayok sunod sa amo ha. Sige dyan na. Salamat ane. Diyan ka na mo. Oh. Bot-bot ninyo. Tog, may saan ko ninyo. Makabuntis ka kuya. Dito ka humanog sa eskwela. Kapak-kapak pa. Mura mo kurik ha. Sweet na guyo. Sige dyan na. Dali oh. Di dyan mo kalugar. Basta na ako. Swerte kay mo. Aminyo mo sa'yo. Mura pugmug na ay mga trabaho. Boy, dami kay money diri ba? Pero mas labi ka. Falling for you. Finally. Wala, dyan na. Pinindot kay Bio. Hala, oo. You seem like the time to love and Asa naman to si Renzo si Bugoy, uy. Kini dyan si Jana ba unahon jud kayo. Masakpan lang jud ta karon dyan na, di na jud ka kakitang Bugoy. Dit-dit na po si kuya. Sumbong tika mama. Ma, saan si kuya dito? Ay na dito ara. Oh, Ato na to. Wow, nindot jud diri sa Santo Tomas Goy no. Tanawa ra ilang Christmas tree oh. Lights kaayo. baby, do you know that's what? ayay ka. Naa si mama. Hala, isog na kay si mama. Itago ko be. Unsa man ka Goy, nagkikit sa mungoy panangit. Ikaw dyan na, gikan karon di nakakitang Bugoy. Tara na Goy. Maybe my love will come back someday. Kung hindi ngayon ang panahon na Karon dyan na, goodbye ka. Ay!